Dila. Ayutan nih. Pre. Uy, pre, sumana? Kaldero ba? Iuli na ko. What? Aliro? Oh, nakalimot na ipot. Nag-adlo kung ko ba niya. Huwag ba na ako ninugasan? Pre, kawat na! Ay! Ayun na rin, maulaw ko eh. Ano? Di, maulaw ko. Ano, ulam ka? Kaon ba? Ay, ano naman ka-just now eh? Dito eh! Malang ka kumpare, maulaw na ko ba? Ulam ka, pre? Maulaw na ko ba? Ulam ka, just now eh? Ay, kaliro ni mo, pre. Iulit na natin. Maulaw, mga kanino ko na ni pre. Pagkaon! Okay na kita, pre. Buhay ka, pre! Di na lagi, pre. Nag-diet ko, Ay, pre. pre, ano? Nag-diet ko. Nag-diet ko. Nag-diet ko. Wala ko naman yan ba? Hindi ko na kumpare ba? Pari, may pagkano, panandaan ka katulog, sinakadali ah! Grabe, pre. Pre, di na ako magdugay, pre. Kaya, naku, makaw. Ano ka? Wala, pre, lang. Meeting sa pro ba kayo? Pakata kayo da. Pagkaon! Nawala. Kaya, pre! Kaya, pre! Di na ako dali mo. Di na ako mukha, pre. Dalo na ako ni. Dali na ako dali. Di ka naman ha? Oh, di na ako kayo. Ulo na kayo. Bawal. Dapat na kayo makakaundura. Dali sa ko. Balik ako niya. Balik ako niya. Natin istorya sa itong chika ba? Balik ako. Lamat na Bawang pa rin. Ano, kinaulaw. Dala pa yun ang pizza. Pari, bay. Wala mo na siya das basurahan. Ay, gini. Oh no! Ikaamo. Pre! What? Oh, dila. Ayutan nih. Banyak ni boy. Oh no. Sana all. Ayo sunduga na ha. Ayun taon na sunduga, kay dekado kayo. Utay. Bataan, uy. Sus, pinuho kong tawanan ni pabuyag yun, oh. Sus, tanong ni tawanan eh. You want this? Ali. Ayo pre, ayo pre mo, ayo. Ako ba na? Dekado kayo ni ba? Yes, Diyos ko naman dong, undang na naging silip-suyop lagi. Tuang mo tadi.